and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Sa buti mo ipasapot. Mas tamis huna-hunaon nga makalampo si Amaya gumikan sa kaugalingon akong pagpaningkamot, Jem. Maong, mubalik ko sa pagpanarbaho para ako siyang magastuhan hangtod nga makahuman. Daghan pa man kong makitaan nga paagi pa kung saon nga makasapi og igo-igo aron lang gid makapadayon si Amaya. Maong, balibaran ako si Jeff. Ibo ng opinyon nga angayan lang namo nga hatagan sa mong respeto, ma. Sayop bang ipakanaog na kong hukom, nak? No. Lahi gyud ang akong bation kon ako mismo ang makapatiwas ni Amaya, nak, di ba? Nakisabot ko, ma. Pero dili siya kumusugot nga mubalik pa kaadtong imong trabaho. Mangita lang nagpaagi kung unsay angay na tong buhaton para maka-income ka o ginagmay. Pero kanang di ka alkansi, kana bang dili ka hago kayo, mga ba? Dili ka malata ang imong lawa sa tumang kakapoy. Kana kung gusto ka mang yung manghitag ka o galingong kwarta. Basta naaragyag ko sa imong luyo, ma, ha? Dili na ko pasagdan si Amaya, ma. Salamat, nak. Imo na bang gisultihan si Amaya bahin ini? Wa pa. Ikaw ang akong giuna kay gusto na kong may bawaan kung unsa imong huna-huna, nak. Istoryahin lang sad si Amaya. Ayun ang itago niya ron. Kay, aron sab sa ingon nga dili ka kahiubsa niya. Pasabta lang. Lahi na bitaw siya sa una, ma. Nausab na si Amaya, di ba? Istoryahin lang siya. Wako mahimo. Imo man ang desisyon. Salamat sa imong pagsabot, nak. Dili na nako paanion si Jeff. O paanihi alang. Ayun na, oy. Maikog ta. Ako na may bawang pasabot niya. Oh, iyang gi-turn down ang bulawano na kong tumong nga magkatabang para sa imong kalampusan, Amaya? Sorry ha, dili ta ko gusto nga musulti ini kay tingalig makaingon unya kag unsa kong klasiha nga pagkaanak. Pero mas may na may bahusad ka kung unsa kataas ang carbon ni atong akong inahan. Kung buto na hunaon, wag kay angay ba? Way angay nga mag-iningon anak kay pobre baya. Sagdi lang. Watay mahimo, ana. Dili mahimo, Jeff. Ha? Kay ako ang concern ni ini. Ako ang angay mo hukom. Ipadayon ang imong tumong kay ako kinindawaton. Tabangi lang ko sa sunod na kong laka nga himuon. Gemma! Ay, Dania! Ha? Jem! Ano ka? Yun, natin buhay! Si Amaya! Si Amaya! Wa na! Pagkaro mo eh! Wa ko mamakak! Tanawang yung mga bistil kag uban yung mga gamit! Wa na, Jem! Yuko! Ay, Malaysia! Ambot! Ambot! Sila Kaisa! Ha? Tingnan doon sila Kaisa! Uban ko, Gemma! At doon ta si Aisa! Mami, sorry, pero wakoy idea gyud. Aisa... Mi, dili ko makabasol nimo kung ani dayon kamo dagop na ako ini pagkawa ni Amaya. Tungod kay suod man gud mi duha. Pero tinuod gud nga wagi ko idea ini hitabo. Pero nato siya nasulti nako nga wa nako damha nga gid ang buhaton. Unsa man? Kuan ka nang... Sulti Aisa. Masig pagkahatag nagdaan aron mahibaw mig asa na mo siya pangitaa. Palihog, Aisa. Mura tong nagkahisgot siya nga kung imo kunong balibaran ang offer ni Jeff nga tabangan siya nga maka-eskwela, mulayas gyud siya. Oh, kinuog ko. Gitinuod gyud ay niya.
Ngano bang nagkasulti na ba mo balik si Jeff, Mami? Imo na ba gyud itong gibalibaran? Wa pa man. Pero akong gisultihan si Amaya nga mo na akong buhaton. Nga dili gid ako tawaton ang offer ni Jeff. Grabe! May andal sa di ang pagkagay ko. Pagpakaroon ingno lang di itong ipakita niyang pagbinuotan. Gabaan na siya! Ipadakop to daliya! Ayaw. Dili ta mo buhat og drastic nga mga lakang. Nga mahimo raw niya natong basulan. Dili ko gusto nga mahimo na niya hinuon kayong idla si Amaya nato ma. Pangitaon na to sigtarong. Ang diniyo na mo ha. Tita Gemma, please. Ayaw sagbiyais mama ha. Pasagdi ko ninyo nga maunay mangita ni Amaya. Unya ma, i-relax lang una ang imong nauna ba? Ayaw pa daog sa kagulog kahadlok. Kaya akong isaan nga, makita na nato og balik si Amaya. Balihok in town to. Promise ma. Sa akong pagbalik, imo nang mahibaw-an kung hain si Amaya. Hain ni mo tagui si Amaya. What? Ayaw gyud kog bakak eh. Ang damgo ka nga sugato mo rin kung mo ginawa ng puta na. Ano man? Tungod kay nawa si Amaya. Usa? Dili pa ba klaro ang imong nadungog? Milaya si Amaya. Giari ko sa iyang inahan, dili pa lang kidugay. Nabuang na siya. Gisugdan na sa pahimutang. Yan naghinanggaw siya. Yan gupo na kong image sa kong maninoy. Nagtabang niya. Ako nang hangyo para niya. Iya ko makawawan. Gibuild up pagin ako og tarong ang pagkatao nato sa kong giduol. Para siya makatrabaho. Mag-iwan na siya. Damn it! Ako pa ni mo no, di ka magpunay yaw-yaw diha. Mulihok dayon ka aron sa pagpangita ni Amaya. Og ibalik siya dito siyang inahan kung gusto ka nga makapuntos og dako, gago. Go! Ayaw gyud paghunong kung dili nimo makit-an si Amaya. Jared, ikaw di ay? Abi na ko kinsay ingon sa katabang nga nangita nako. Dayon. Ayaw na Roy. Kaimportante para nako ang matag minuto nga mulabay. Kining sultihi lang ko palihog kung asa nako ikita si Jeff. Nakatultol kag asa siya nagpuyo. Oh, nga naman. Nawa si Amaya. Unsa? Yati. Tabangi ko Roy. Kinahanglang makita nako si Amaya. Kay dili gid ako mapasahilong akong kaugalingon kung mapakyas kog danyag balik sa akong inahan. Dili ko gusto nga maulang unya na'y maingnan nga sayong mamatay ang akong inahan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!